Karon adlaw sa Biyernes sa ikanapulog upat nga semana sulod sa tuig. Gitudloan ni Jesus ang mga tinun-an unsay angay nilang buhaton kun mudangat ang kakuyaw ug pagpangluto sa ilang pagmisyon. Ang mga tinun-an kinahanglang magmaigmat sa magbitin ug magmalumo samag sa lampati. Sayod si Jesus sa kalisdanan ug sa kakuyaw nga mudangat sa ilang misyon aron masangyaw ang paghari sa Dios. Malantawan niya ang mga tinun-an ug mitanyag siya kanilag tabang sa pagbuntog sa ilang kahadlok. Nakita ni Jesus ang panag-uban sa kaigmat sa bitin ug ang kalumo sa salampati mahinungdanon kaayo aron pagtuman sa misyon. Maalamon ang pag-angko ni ining mga kinaiya sa pagkaigmat ug pagkamalumo. Malisod na ang pagpuyo sa kalibutan karon. Ang kabangis, ang pag-abuso ug ang pagpahimulo sa isig katawo ug sa kinaiyahan magpabilin. Ang katawhan nahimo ng mas haniti sa pagpamuhat ni ini. Gikinahanglan ang listo nga pag-ila sa mga hinungdan sa abuso ug sa katilingbanon ug ekonomikanhong inhustisya. Gikinahanglan nga abti kitang muila sa mga butang nga makadaot sa atong moralidad, mga butang nga makapalinga kanato gikan sa unsay mahinungdanon ug gikan sa unsa gayoy importante. Pamalandong. Kumusta man ako sa akong pagkatinun-an sa atong Ginoo? Panahon sa kalisdanan ug kakuyaw sa akong misyon, nagmasaligon ba ako sa grasya sa Dios? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Mipanaw si Jacob dala ang tanan niyang kabtangan ug miabot siya sa Beersheba ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Unya sa pagkagabii, pinaagi sa mga panan-awon, giingnan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya, ania ako. Miingon ang Dios, ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw kahadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto, ug dad-on ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug bahin kang Jose, anaa siya sa imong kiliran inig kamatay nimo. Unya mibiya si Jacob sa Beersheba. Gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan ug ang ilang gagmayng kabataan, ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan ug mga kabtangan nga napanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa miabot si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat, ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga apo. Si Juda, gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose aron paghangyo kaniya nga tagbuo niya si Jacob didto sa Gosen. Sa pag-abot nila sa Gosen, gipakuha ni Jose ang iyang sakyanan ug miadto siya sa Gosen aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Sa pagtagbo gayud nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siyag dugay. Miingon si Jacob kang Jose, andam na akong mamatay karon kay gikakita ko naman ikaw ug nasayod na ako nga buhi ka pa diay. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo.
Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, aron magpuyo ka diha sa yuta ug maghimulo sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong. Ang ilang kabili nagalungtad sa kahangturan. Dili sila kaulawan sa panahon nga dautan. Sa mga adlaw sa tinggutom, abunda ang ilang pagkaon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kaguol. Ang Ginoo nagatabang kanila ug nagluwas kanila. Gilikay niya sila sa dautan ug giluwas sila kay midangop man sila kaniya. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga modakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inigabot na sa panahon hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulo nga inyo unyang isulti dili inyo, kundili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tawo ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagyo kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang Anak sa Tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.